Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Adlaw na usab nga Lunes, Oktubre 20. Akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Akong pasalamat sa Dios sa mga panalangin nga iyang gihatag, gibukbo dirhi kanato labi na gayud dinhi sa Archdiocese sa Osamis. Niadtong Oktubre 18, Sabado, mao ang diaconal ordination ni Seminarian now Reverend Deacon Kelly James Suwan Puyud. O nindot yung kaayo kay sa wala pa yung ordinasyon sa Sabado sa Pitsa 17 Biyernes sa kagabhion alas 6 duna may gitawag og solemn whisper nga gipanguluhan ni Reverendo Padre Michael Sinugbuhan ug si Father Angel Jan Baran ang mihatag sa pamalandong. Ug dinha sa pamalandong iyang gikutlo dinha sa apelyido ni Reverend Kelly James Puyud. Ang P giauhag nga siya mamahimong maampuon, prayerful. Ang U nga iyang batunan ang unlimited patience. Ang Y ang iyang ipadayon ang iyang youthful attitude. Ang O ang iyang obedience sa obispo, ug ang D ang discipline sa kinabuhi. Puyod, be prayerful, possess unlimited of patience, continue to be youthful, and be obedient to your bishop, and also discipline in our life. Unya, nalipay kayo ako kay ako mangyud nga pasalamatan ang kura paruko sa St. Michael Parish sa Tangub City kay siya mangyud ang naningkamot. Salamat usab sa katawhan nga miduyog busang adto ni Father Reverendo Padre Darrell Rosales ang kura paroko sa St. Michael's Parish, uban usab ni Father Jerry Lawrence Tautuan ang iyang kaabag nga pari. Ninyo og sa katawhan ang PPC ug ang Finance Council sa St. Michael's Parish. Salamat kaayo St. Michael's Parish, Tangub City, Misamis Occidental. Ug dinapod sa maong okasyon sa diha nga misulti si Reverendo Kelly James Suwan Puyud sa iyang pasalamat. Wa gyud niya kalimti ang Ginoo, wa gyud niya kalimti ang kura paroko, wa niya kalimti ang iyang obispo, ang katawhan sa Dios ug ang mga tao nga may paluyo sa iyang ordinasyon. Labaw sa tanan, iyang gipasalamatan sa Reverendo Padre Edgar Canama nga maugayod ang mitisok, ang mialima, ug ang midasig kaniya aron mupadayon pag-eskwela, pagkapari, aron siya mamahimo gayod nga sulugoon sa Dios nga magahalad sa mga sakramento o labi na gayod sa santos nga misa. Ako po di ay nga kining belated birthday greetings kani adtong Oktubre 18 atol sa ordinasyon pagkadiakono ni Reverendo Kelly James Suwan Puyud nga mao ang birthday ni Reverendo Padre Alejandro Loloy Balbuena. Busa kadto ni Reverendo Padre Alejandro Loloy Balbuena, belated happy birthday. Ngadto usab sa mga gasaulog sa ilang priestly ordination anniversary nila ni niadtong Oktubre 18 nila ni Reverendo Padre Fernando Diding Aguilar Jr., Reverendo Padre Jonever Ondo Roma ug ni Reverendo Padre Rolly Lagada. Kagahapon Domingo Pitsa 19 atol sa kasaulugan usab sa World Mission Sunday kay kagahapon Domingo mauman ang World Mission Sunday. Ang inyong gipaambit nga pipila ka pesos alang kini sa mga misyonero. Ato yung hatagan og mga sakripisyo ang ato nga mga misyonero, ang ato nga mga snacks atong kibhangan ug atong ihatag ngadto sa World Mission Sunday. Kaya ang ato nga mga misyonero gatabang gayod aron masabwag o madala ang pulong sa Dios ngadto sa labing hilit, lisod ug pait nga lugar. Busa
Sa World Mission Sunday, niadtong Domingo, hinaot nga ikaw nakatabang. O kung wala man, muadto kita sa Kuta Shrine, mudagkot kitag kandila, muhatag kita alang sa pagpadayon sa atong mga misyonero. Ang atong mga misyonero, na kinahanglan mo nagpagkaon. Kaya usaw man nila pagdala sa pulong sa Dios kung sila gigutom. Nga ang atong mga misyonero, nagkinahanglan po na nga doon na sila kapuy-an, doon na po sila ikatabang sa ila nga paghimo sa misyon. Muna nga atong tabangan. Kaya ang atong mga misyonero din na sa Africa, mga misyonero din na sa Asia, kining Asia, dili biya pareha sa Pilipinas. Nakaadto ko sa Cambodia, lisudjud kaayo, gagmay rigud kaayo ang kining ang Katoliko. Hinoon din na sa Vietnam, ni daghana, din na sa Thailand, daghana. Pero mo gihapon, galisod gihapon ang atong mga misyonero. Muna nga pipila ka pesos makaginhawa gayod ang atong mga misyonero. Busa tabangan nato Oktubre 19 mao ang World Mission Sunday. Ug kung wala ka kahimo niini, kamong anaa sa kabukiran, lugsong kita atong iampo ang ato nga mga misyonero, atong ihalad ngadto sa Birhen sa Kuta, mudagkot kitag kandila. Usbon ko ang ordination anniversary niadto kagahapon Domingo, akong congratulations ni Father Edward Tabada. Karong adlaw mausab ang birthday ni Reverendo Padre Romel Rodinas sa ato panining adlaw Lunes, Oktubre 20, 2025, mao ang kasumaran sa pagkatao ni Reverendo Padre Romel Rodinas nga anaa karon sa St. John the Baptist Parish, Jimenez, Misamis Occidental. Ug ang iyang kauban nga pari ang kura paroko mao si Reverendo Padre Rolly Lagada. Ug salamat kaayo kay sa kagahapon Domingo mao ang amo nga gathering sa iyang pagsaulog advance sa iyang birthday ni Father Romel Rodinas. Ug ang celebration usab niadtong Pitsa 18 ni Reverendo Padre Rolly Lagada. So ila na lang himo sa Domingo sa kagabion, Domingo sa alas 6 sa gabi, tungod kay si Father Rolly Lagada muadto man sa kining meeting sa mga pundok, sa mga kaparian ug obispo bahin sa kining gitawag og unsaon pagpanalipod sa mga minors. Unya kining ugma usab karon Domingo, karon alauna muadto ako sa kining Iligan City dinha sa kining himuon ang 18th Mindanao Sulu Pastoral Conference. Sa pagkatinuod ang Mindanao Sulu Pastoral Conference namugna kini niadtong 1971 uban sa panagtapok sa mga kaobispuhan sa Mindanao nga binagayod ni Arsobispo Lino Gonzaga. Siya gayod ang the mind behind the Mindanao Sulu Pastoral Conference. Ug busa ako gayod nga pasalamat kay magkatapok na usab ang mga lay leaders, magkatapok na usab ang mga katawhan, mga obispo, nagkatapok na usab aron nga amo nga hisgutan ang bahin sa pastoral aspect sa Mindanao. Usbon ko 18 Mindanao Sulu Pastoral Conference din ang tema mao Pilgrims of Hope towards synodal conversion in the path of new evangelization. O himuon kini sa The Orchard Event Hall sa Baraas, Tubod, Iligan City. Ang muhimo sa Santos nga misa isip opening mass mao sa mga alas 5:30 sa hapon mao si Bishop Jose Rapadas III o gimuon kini ngadto sa St. Michael's Cathedral og sa ikaduha nga adlaw October 21, 2025 ang misa pagahimuon didto sa lugar nga
ako nang nasulti o ang mo preside niini mao ang nunsyo si Archbishop Charles John Brown o sa ikaduha o ikatulo nga adlaw October 22 ang mo preside sa misa mao si Bishop Ronald Anthony Timoner. Sa pitsa 23 ang mo preside sa misa sa alas 4:30 mao kining inyong sulugoon isi pagtik-op sa ato nga pagpundok sa Mindanao Sulu Pastoral Conference o sa inig panglakaw na sa alas 6:30 sa buntag ang muhimo sa Santos nga misa mao si Most Reverend Edwin de la Peña. Usa mao kini ang mga kalihukan nga mahitabo dinhi sa ato nga diocese, Archdiocese sa Osamis. O usbon ko ako nga congratulations ngadto ni Reverend Kelly James Suwan Puyud. Ingon mo sa akong pasalamat ngadto ni Reverendo Padre Darrell Rosales, Reverendo Padre Jerry Lawrence Tautuan, ug akong birthday greetings ngadto ni Reverendo Padre Romel Rodinas. O ugma Martes mao ang bisperas sa piyesta sa Liluan. Muhimo ako sa misa sa alas 9:30 sa buntag. Busa ngadto sa taga Liluan, ako kamong sultian ngang ako nga pagmisa mao ang ikapit sa 21 bisperas alas 9:30 sa buntag ug himuon usab nako ang confirmation dinha sa parokya sa parokya sa Holy Cross Parish sa Liluan, Bonifacio, Misamis Occidental. O sa pitsa 22, mao na usab ang piyesta sa St. John Paul II College Seminary, sanglit ang ilang patron, mauman si St. John Paul II. O ang misa pagahimuon sa alas 5 sa hapon. Wala kita sa ato nga pagbasa karon nining adlawng Lunes, Oktubre 20, sa ika-29 nga simana sumala sa ordinaryo nga kalendaryo sa simbahan. Ug ang ato nga ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Lucas. Unya may usa ka tawo dito sa pundok nga miingon kaniya magtutudlo. Sultihi ang akong igsuon nga bahinan unta ako niya sa katigayunan nga gibilin kanamo sa among amahan. Si Jesus mitubag kaniya undo, kinsa may naghatag kanako katungod sa paghusay o pagbahin sa katigayunan tali kaninyong duha. Ug mipadayon siya pagsulti kanilang tanan. Pagbantay kamo og likayi ninyo ang bisan unsang kahakog kay ang tinuod nga kinabuhi sa tawo wala diha sa mga butang nga iyang gihuptan bisan unsa pa siya kadato. Unya misugilon si Jesus kanila nining sambingaya. Di usa kadato nga mayuta nga maayog abot na malandong siya, wala na ako'y kabutangan sa tanan kong abot. Unsa may angay kong buhaton? Kini mao ang akong buhaton. Mingon siya siyang kaugalingon. Gubon ko ang akong kamalig, magtukod ako og labi pang dako, diin akong tigumon unya ang abot og ang uban kong mga kabtangan. Unya moingon ako sa akong kaugalingon, kapalaran nimo undo, anaa na kanimo ang tanang mga butang nga imong gikinahanglan alang sa daghang katuigan. Pagpahayahay na lang, kaon, inom ug paglipay. Apan ang Dios mingon kaninyo, oy buang, niini gayong gabhiuna, ikaw mamatay. Unya, kinsa may makapanag-iya ng tanang butang nga imong gitigom alang sa imong kaugalingon. Og mitapos si Jesus pag-ingon, mao kini ang mahitabo kanila nga magtigom og mga bahandi alang sa ilang kaugalingon apan dili dato atubangan sa Dios. Ebanghelyo sa atong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon, pagkaanindot sa atong ebanghelyo karon, puno gyud kini sa mga pagtulunan, labi na gayon nato tanan. O bulahan ikaw nga namati kanako karon. Atong hinumduman nga ang tema sa ato
nga pagbasa karon mao gayud pagbantay og likayi ang bisan unsang kahakog. Kaya ang tinuod nga kinabuhi sa tao wala diha sa butang nga iyang gihuptan bisan unsa pa siya kadato. Nindot yun kaayo, no? Kay ang ato nga ebanghelyo klaro yun kaayo. Gipunting na yun sa usa ka pagtulunan nga dili kita musalig sa yutanong bahandi. Mao man bitaw nga si San Juan sa iyang ebanghelyo kanunay gaingon nga ang tinuod nga bahandi mao ang anaa sa atong Ginoo nga si Hesukristo. Mao nga si San Mateo gaingon, magunsa man kung maangkon nimo ang tibuok kalibutan, apan disgrasya ka inig katapos sa imong kinabuhi. What does it profit to a man if he gains the whole world and suffers the loss of his own soul? Mo na nga nindot yun kaayo nga itong ebanghelyo karon, puno yun sa pagtulunan o very concrete in example. Mo na nga hinaot ka kamo nga namati nako karon, kinahanglan gayud nga atong ipatidlom, ipalawom ang ato nga pagtuo. Unsa man gayud ang ato nga gihuptan nga pagtuo? Alang ba sa kinabuhing dayon, sa lain nga kinabuhi, o ang atong pagpinikay-sikay aron kita makakaplag og salapi mo'y atong giuna kay kita nagtuo lamang nga ang kinabuhi alang niining kalibutana? Dili baya lumalabay lamang kita o kita mga biyahedor, kita mga milawig, kita gapanaw lamang ang tinuod nato nga punoy-anan mao gayod ang langit uban sa atong Ginoo. Pero atong hinumduman nga mahiuban lamang kita sa Ginoo kun dili ta hakog, dili ta laog. Mao na nga ang ato nga ebanghelyo karon mipunting gyud. Pagbantay kamo, likayin ninyo ang bisan unsang kahakog, kay ang tinuod nga kinabuhi sa tao wala diya sa mga butang nga iyang gihuptan bisan unsa pa siya kadato. Mao nga sa katapusan sa ebanghelyo mitapos si Jesus sa pagingon, mao kini ang mahitabo kanila nga magtigom og mga bahandi alang silang kaugalingon apan dili dato atubangan sa Dios. Unsao man nga kita mamahimong dato atubangan sa Dios kung kita matinabangon, kung unsay naa nato ato yung ipaambit sa uban. Kay ang atong kinabuhi kining dili man lamang alang sa kaugalingon. Mao man bitaw sa ako nga mga pamalandong dinha sa akong paghimo o humiliya sa mga kapistahan karon human sa linog dito sa Cebu, linog dito sa Baguio, linog dito sa Manay, Davao Oriental. Ako gyud miingon nga kining ang ato gyud ay nga kinabuhi dili gyud para alang lamang nining kalibutana. Unya permi gyud nga ingon nga tabangan nato ang atong isig katawo kay unsay naa nato kini alang usab sa atong isig katawo. Ako yung gisulti nga kita wala kita labi na gyud dinhi sa Misamis Occidental, wala gyud kita maka sinati sa linog ug uban pa kini tungod kay ang Dios gustong musulti kanato nga duna kita mamahimo niyang tiil, kamot, kasing-kasing, mata aron mooy mutabang ngadto sa mga nagkalisod-lisod. Mitabang ba ikaw? Duna ka ba'y pipila ka pisos nga imong gipaambit? Uy, importante kaning mutabang kaysa kita ang tabangonon. Muna nga ang ebanghelyo karon mipadayon og usa ka sambingay nga miingon nga dunay usa ka dato nga mayuta nga maayog abot. Ningon siya, daghan naman kaayo ang akong abot, akong gubon, ang gamay kong kamalig, ug ako kining padak-an aron akong ibutang ang ako nga mga abot. Magtukod ako labi pang dako, din akong tigumon unya ang abot ug ang uban ko mga kabtangan. Unya mingon ako sa akong kaugalingon, pagkapalaran nimo undo, ana-ana kanimo ang tanang mga butang nga imong gikinahanglan
alang sa daghang katuigan. Pagpahayahay na lang, kaon, inom, ug paglipay. Apan ang Dios ningon kaniya, oy, buang, niini gayong gabi una, ikaw mamatay. Unya kinsa may makapanag-iya, niya ng tanang butang nga imong gitigom alang sa imong kaugalingon. Bandayan yun na nato ha. Kaya nabitaw, doon nabitaw yung usa ka tao nga tihik kaayo. Nga tihik po siya siyang kaugalingon. Nga namatay siya. Uy, daghan mo di siya kwarta. Ang iyang kwarta, giawayan sa mga igsuon. Nga, pero iya na biyang gisulat nga ang usa makadawat o kining 1 million, usa 1 million, upat man kabog diyang igsuon. Tag 1 million. Pero doon naman siya iyang kinibitang gisaligan pod, iyang gitagaan sa balay ug yuta ug sa sakyanan ug gitagaan usab niya og mga 500,000. Uy, ila man ang nag-away man na sila kay ila mang gikasuhan ang nag-atiman sa maong masakiton, ilang gikasuhan ang maong babay tungod kay dili siya makapanag-iya sa balay ug yuta nga ang nga tag-iya mao ang ilang igsuon. Basta hangtod karon gasigi pa na sila og kaso og nagkatawa lang ko kumuuna nga ikaw maghinakog kasi mong kaugalingon, dili ka lusganay na lang gali kang muadto magpaharuhay mo na nga ako basta naay panahon nga musuroy yun ko labi na kay atong edad mo 70 na mo na nga maningkamot yun ko nga kung dunay panahon musuroy yun ko ako yun nga kinibitaw maglipay po ko sa akong kaugalingon. Akong ingnon nga I have to give a prize to myself. I have to give reward to myself. I have to also go around and see the beauty of God's creation. Muna nga, madala pag pari, kay malipay mapug ko nga, makapaambit ako sa akong kalipay. Muna nga, kining importante yun kaayo, ang atong ebanghelyo karon usa ka dato, laog, naningkamot sa siyang kaugalingon, pero ang katapusan si ebanghelyo mingon, nining gabi una, ikaw mamatay. Unya, kinsa may makapanag-iya, nining tanang butang nga imong gitigom alang sa imong kaugalingon. Mao nga ang leksyon importante gyud kaayo nga magbantay kita og maglikay aron dili kita mamahimong hakog ug laog. Importante kaayo nga kita matinabangon. Gipanalinginan ikaw sa Ginoo. Naay kayuta, dunay maayong abot, dunay kay maayong trabaho, dunay kay maayong sweldo. Paambit, dili lang para ka na si mong kaugalingon. Entrust to the Lord. Kay kung dili ka mo paambit, dili mong po mo refill. Kana bang sikag kumkum, di mala imo dili na nimo ablihon, ya dili mo dagayday, mo dailos ang panalangin, ang Ginoo dili pod muhatag kaning man, oy, gakumkum pa man na siya. Duna pa day siya mga panalangin o grasya. Pero kung imong ipadailos og nibuka og nakita sa Ginoo, uy, nautdan na day siya. Ako ni siyang panalanginan, ako ni siyang tabangan, ako ni siyang hatagan, akong dublihon ang akong panalangin kaniya kay siya. Buutan, maayo, ug matinabangon. Igsuon, hinaot nga ikaw nakadungog sa akong pamalandong o hinaot nga ikaw muhimo niini kay ang pagkamatinabangon, ang pagpaambit unsay naa nimo maoy diwa nga labing maayo sa atong kinabuhi. Ikaw walay katalagman nga niaguman tungod kay ikaw gibuhat sa Ginoo aron mamahimong kasing-kasing nga maluoy sa mga nabiktima sa linog ug baha. Tabang, ayaw paglinaog, ayaw pagkahakog. Igsuon, ang mayong balita ang mong pulong ni Jesus, ang ayang pamation, pamalandungan, ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayon malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Usbon ko ha, karong adlaw magsugod ang 18th
Mindanao Sulu Pastoral Conference. Apanamugna ang MSPC niadtong 1971 uban sa mga Mindanao bishops labi na gayud ni Archbishop Lino Gonzaga nga obispo, arsobispo kaniadto sa Zamboanga. Busa ngadto ni Archbishop Lino Gonzaga, may you rest in peace. Salamat sa imong kalantip, sa imong panguna-una ug imo gayud nga nahulma kining gitawag og Mindanao Sulu Pastoral Conference. Salamat ug kadtong kagahapon atong gisaulog ang World Mission Sunday. Tingali nalipong na kita sa pagtabang kay daghan na kaayo ang ato nga kining gitabangan linog baha niadtong miaging Domingo atong gitabangan ang mga nabiktima sa Sugbo, linog baha ni karon pad dinhi sa Archdiocese sa Osamis ato na usab sa tibuok nga Pilipinas ang World Mission Sunday na usab alang sa ato nga mga misyonero. O sa sunod nga Domingo ato na usab nga buhaton ang second kolekta sa Pizza 26. Ato na usab nga buhaton Oktubre 26 ang kolekta alang sa mga nabiktima sa Manay, Davao Oriental. Usbon ko, mas may pang mutabang, mupaambit kaysa kita ang tabangunon. Maayo pa nga kita mo tabang kay kaysa kita ang mabiktima sa linog ug uban pang katalagman. Mutabang ta, wa man kini magpasabot nga kining ang kinatibuk-an nato nga kita atong ihatag dili man wa mo kumingon bisag pipila lang kapudyot kay kini nakaalim sa kasakit sa mga nabiktima sa maong linog ug baha. Salamat sa inyong pagpamati, salamat sa inyong pagtabang o ang Dios nga nakakita sa inyong maayong buhat magapanalangin kaninyo. Ang pagaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Padayon kitang magampo, padayon kita nga mo pagkiguban sa Dios kay ang pagampo gahom aron kita malig-on sa atong panaw padulong sa iyang gingharian. God bless. Mabuhay tayong lahat.